Hello, cooperators! Excited na mo karong upcoming General Assembly? Naa kami karon para mo guide ninyo kung saan pag-apil ni ini. Ako si Joe. Ug ako si Jane. Tugdan na nato. Tara na! Kaibaw ba mo nga tanang members in good standing invited sa atong 21st General Assembly? Apil ni ini ang mga member na kailangan na lang mo apilog meeting para mahimog member in good standing. Sa iangay buhaton para mahimog member in good standing. Kinahanglan na nato buhaton ang mga members' obligation. Number 1, invest in share capital monthly. Kinahanglan ta mo invest sa atong share capital monthly para mapadayon og patuyot ang kwarta para mahimong negosyo sa atong kooperatiba. Kailangan ta mo invest og share capital nato monthly kay para mas mudako atong dividend. Number 2, deposit regular savings monthly. Kinahanglan ta mo deposit sa atong savings to earn interest para makapangandam ta sa atong umaabot nga panginahanglan. Number 3, patronize co-op services. Kinahanglan ta mo patronize sa atong mga services kay para maka-earn ang co-op at the same time, kitang tanang mga membro maka-earn gikan ani. Number 4, pay loan amortization as scheduled. Kinahanglan nato bayaran ang atong mga loans before the due date kay para ma-maintain ang good standing record sa atong mga accounts. Number 5, attend meeting. Kinahanglan daw mo attend og meetings para kanunay na updated sa mga bagong serbisyo o balita sa atong cooperative. Additional requirements sa tanan members. Kinahanglan mo submit og PIN or tax identification number. Pagsunod kani sa balaod nga gihatag sa Cooperative Development Authority na tanang active members sa cooperative dapat na ay tax identification number. Usa ka ba ka qualified member in good standing? Magkita-kita ta sa atong 21st General Assembly. Bye!